Paminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning sa tanan mga kaigsunan sa nato nga mga tigpanan din sa Shine FM 95.9 ug sa atong Facebook Live. Welcome mga kaigsunan diri sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban na sab kita ini nga mga adlaw pulong sa inyong madunggan ug mabatian. Maghatod kanyo sa mensahe nga klaro mga kaigsunan nga para langit. Mabadlungan kita, matudluan kita, madisiplina, makorek kita mga kaigsunan. Kini dapat atong ikalipay kay para kini sa atong kaayo. Okay, stay tuned mo mga kaigsunan. Ipabutay nyo nga mga messages diri sa atong nga comment section o paki-share sa atong nga live karon ini nga sayo sa kabuntagon. Tungod kay pabot ka na to mga kaigsunan ang klaro nga mensahe nga maghatag kaninyo o kadasi kaligon adlaw o gabi. Okay, sa tanang kasunod na minaw, happy Friday morning. Okay mga kaigsunan, dalaygon kayong Dios sa atong mga kinabuhi. Enjoy lang kita sa pagkinabuhi nga Kristohanon o atong siguro doon sa pagkinabuhi nga Kristohanon adunay mga sacrifices pagpamatuod nga kita tinuod nga mga alagad sa Dios. Kay kung way sacrifice nga mahitabo, mura ra po kag dili anak og Dios mga pinangga. Muna nga enjoy sa pag-alagad sa Ginoo. Naay mga kalisdanan kapaitan pero dapat kang magmalipayon nga naman ang kasiguraduhan naa sa Ginoo kung ikaw magpabilin kaniya. Ipabot ang inyong mga messages mga kaigsunan kay tanang hatagan og pagtagad. Unya sa ato nga pagpadayon maghimo na kitag mga pagampo nini nga kabuntagon sa dili pa nato basahon ang inyong mga messages, ang inyong mga greetings. Amahan ang mga langit nun, salamat kay Lord ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa kahigayon nga imong gihatag kanamo nga makahimo na sab kami Lord. Pagmantala sa may balita sa mga katawhan, nakaron silang panimalay, nakaron sila nga mga dapit. Lord, kung kami adunay mga kasalanan, adunay mga kaligot-got, kahiubos, kapungot o dili maayo nga pagbati sa mong isikataw, amo ka nang ginasurrender og amo ka nang paningkamutan nga mawala na ka na Lord og dili may magkinabuhi ni ana nga mao nga klase nga mga kinaiya nga mahatod lamang namo sa kaalautan. Lord, willing kami may paggamit ang among tibok nga pagkatao para lang sa imo nga kahimayan. Dalaygon ka Lord sa tanan nga among kaigsunan naglantaw na minaw karon ining oras ug takna maghimo kag dagko mga butang ngadto kanila na sila magmalipayon magmalinaw ang tibok nilang kinabuhi nga diin nagsubay sa imong kabubuton. Salamat Lord kining tanan akong giampo pinagi sa mga anak nga maos ng Kristo luwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, ipadangat ang inyong mga messages diri sa atong panag-uban. Okay, ang Dios maayo kaayo sa ato nga mga kinabuhi og nagtuo ko mga kaigsunan nga aduna siya pagahimuon og pagabuhaton diri kanatong tanan mga pinangga ko. Okay, so salamat og maayong buntag sa ato nga mga kaigsunan nga naglantaw diha. Maayong buntag diha ni Brother Josefino Paran. Okay, so salamat kayo maayong pagpaminaw og paglantaw. Og matod siya nga mensahe. Mayong buntag Pastor Kim og sa tanang viewers. Og ni Nals, thank you kayo Sister Nals. Okay, salamat sa tanan nga mga kaigsunan nga di nagasunod kanato mga kaigsunan ining kabuntagon. Og may buntag usab diha ni Brother Roel Sanipa. Thank you for watching. Og inay ni Inday Flor de Les Calumba. Thank you for watching from Aya. Message of love for every place through worship songs and joy. Okay mga kaigsunan, stay tuned lang yun ka mo mga pulong sa ganun yung madunggan o kabatian din sa atong live. Atong ipaabot na kaninyo ang pagsiguro mga kaigsunan
nga diin na mahimo gyud ta nga sigurado. Kay kabalo mo mga pinangga, sayang ang mga wali, ang mga mensahe nga tumadunggan nga walay correction. Yes, nadasig ka. Perting dasigan nimo, wow, pakanindot sa wali. Makadasig, pastor. Pero kumusta? Ang imo lang gibati is kadasig, wala ginay problema. Grabe na kanindot mga pinangga. Pero huna-huna pag-ayo, sama sa kong gipost, basi ba o buhi ang imong lawas pero patay na ang imong relasyon sa Ginoo? Patay na ang espiritu. Unsaon pa man na mga pinangga? Yes, nagbasa ka. Yes, nagampo ka. Pero lutaw na kaayo. Kaniadto ang mga sala nga diin na imong gikali kanabang imong yung nga paningkamutan nga dili mahimo pero karon normal na lang. Mga kaigsunan, mauni ang dapat natong masayran. Kay basig ang kumpiyansa tanining kalibutan na nga diin normal na lang. Simbata, okay. Hallelujah, okay. Pero wala na to maklaro pag-ayo nga may dili maayo dahil sa tong kasing-kasing nga nagpuyo, which is mga kaigsunan usa kini kadako nga legal ground nga diin naghatag og dakong problema sa atong kaugmaon, sa atong nga kinabuhi. Ipadangat ang inyong mga mensahe mga kaigsunan kay magpabutan ninyo sa mga mensahe nga ligon nga din magtudlo magiya ka nato sa atong nga tibuok nga kinabuhi mga kaigsunan. Kanya paki-share sa atong nga live sa inyo nga mga higala. O maayong buntag sa atong nga mga kaigsunan nga mga naglantaw karon sa nagkadaiya nga mga dapit. Okay, so maayong buntag kaninyong tanan diha mga kaigsunan sa ako nga mga pamilya, no? Sa mga Makasaols family, maayo gyud nga buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Okay, so padayon kita sa paghimo sa mga butang nga makalipay sa ato nga buhi nga Dios mga kaigsunan ha. So ato ginang paningkamutan nga ang pamaagi sa Dios mo'y maghimo kanato nga maligon. May buntag diha sa ato nga igsuon diha ni Pastor Danilo Magaliano. Mato niya, good morning Pastor, salamat nakakita na po sa imong live padulong mi sa buluhaton, no? Salamat kistong buhi nga Dios. May buntag kanyang tanan, padayon mo sa buluhaton nga makalangit ha Pastor Danilo. Ang Dios maghatag og kaligon og kadasig kaninyo nga tanan. So enjoy lang gyud mo diha ha sa inyo nga kinabuhi. Ay magpagluya-luya pag-alagad si Ginoo ngano man mga kaigsunan. Lisod kayo magluya-luya ta. Niya wapay klaro ang atong pagsunod kay usahay napatay gisunod mga kaigsunan nga uyon pa sa tong unod. Kinamagoy pag-alagad igsuon nga kana bang murag walay sacrifice nga makita. Pirmi lang tugutan ang gusto lalo na pag mahadlok yun mga kaigsunan mo tudlo og klaro kay labi na ga-support. Ga-support mga kaigsunan kinahitabo mo na kaniadto. Labi na ga-support, baysag ka kabalo ka nga dili mao, dili husto. Imo gyud nga imo na lang yung lihay-lihayan, imo na lang tabon-tabonan kay basiyo niya og di na mo support mga kaigsunan. Basic kabalo kang sala, wa gyud gisulti kay maikog. Dinhi mga kaigsunan way ikog kay ngano, ang pinakadelikado dinhi kung naikog ka karon wa nimo kaikog nga nagatuo na siya nga malangit pero may mga buhat nga gibuhat nga dili maayo. Pag abuton niya sa katapusang mga adlaw, basig magmahay mga kaigsunan. May buntag ni Brother Armando Inglaterra, thank you for watching. And also ni E.G. Katisyo. Okay, may buntag Pastor, may buntag usab. Salamat sa tanan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Dinhi mga kaigsunan, prangka por prangka pagkaistorya nato nga dili nato taguan ng kamatuoran kay ngano daghang mga impierno, daghang nagtuo nga malangit, dagko kay hatag, dagko kay offering, dagko kay tithes mga kaigsunan. Grabe makatabang, grabe makapanghatag og snacks, grabe kay malibre mga pinangga. Pero wa nimo tudloy sa kamatuoran. Nagpa-pretend lang nga okay. Pero mga kaigsunan sa tinud-anay, may mga buhat nga wala mahatagig pagtagad, may mga buhat nga diin
supak sa kabubuton sa Ginoo ang nahitabo. Pag-abot sa katapusang mga adlaw, kinsay hibasulan. Igsoon akong usbo ni pag-istorya. Siguradoa nga buhi ang imong lawas, buhi pod ang imong relasyon sa Ginoo. Kay basi bag maayo ra tag relasyon sa tong isig ka tao, pero sa Dios mga kaigsunan, grabe na di ay kabati. Unsa may hinungdan pastor ngano nga mahitabo nga ang ato ang relasyon sa Ginoo maguba? Simple lang. So like check na imong kasing-kasing, wala ba kay gikaligut-gutan, gikahiubsan, wala ba kay gisultian og sakit o giakusaran o gipasanginlan o unsa man diha or mga huna-huna nga unodnon, huna-huna nga kalibutanon o wala na kay huna-huna para sa Dios o naghuna-huna kag kanang kalagot, kahiubos, kapungot, kasina ug uban pa. Bisag unsa pa na mga kaigsunan nga mga trabaho ni Satanas, dili ta na maayo nga moy atong tagaag pagtagad. Kung naamay nakasala nimo, nakasala man ka, mangayo dayeg pasaylo. Kung naamay mga istoryang nadungog nabati nga walay klaro, ayaw naghatagig pagtagad kay basig ilayo ka sa tuyo sa Dios sa imong kinabuhi. Imbis mag-focus ka pagsangyaw, nag-focus na ka sa mga bati, nga mga basura, nga mga pulong, nga maoy makadisturb sa imong pagkakristohanon. Igsoon, wala ba kay ni bisan usa katawo nga gisultian og dili mao? Wala ba kay bisan usa katawo nga diin dili maayo ang imong pagbati ngadto kaniya? Sultian ti ka sa tinuod, igsoon, kung kana naa na si mong kinabuhi, pasensya, di ka pulutog langit, puluton kag impierno. Kay timan ini, kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Ha? Kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Muna mga kaigsunan, unsa man di ay ang pagkabalaan? Ha? Unsa man di ang pagkabalaan mga kaigsunan? Kung imong tan-awon ang Bible, pirmi nga gina-state diha nga diin si Jesus walay sala. Si Jesus wala makakomit og sala. Munang giingon siya nga balaan. So what is holiness? Ang holiness mga kaigsunan, usa kini siya usa kini nga makita nato nga ang tao nga walay sala, ang Dios wala makakomit og sala, laktod pa ka istorya, siya balaan. Kamantay mo de sa 1 Peter mga kaigsunan 1:15-16. That is why atong makita nga siya balaan, siya walay sala. Muna mga kaigsunan, gamay lang nga bikil diristong kinabuhi, kung dili gyud ta mag-amping, kita makakomit og sala. So unholy ka. Kasuko, kalagot, kayubos, kapungot o guban pa mga bisyo, kahilayan ato giniiwagwag diri mga kaigsunan. Kung kita nagpadayon sa bisyo, inom, tabako, mama o guban pa nga mga kahilayan, pagpamabay, pagpangibog sa babay nga minyo na ka, pagpangibog sa lalaki nga minyo na ka, pakig-ipon sa dili nimo asawa, dili nimo bana, pagsugal o guban pa, pag nagbuhat kag makaangin nga makasala ngadto sa imong isig ka tao, ug uban pa nga mga kalaw-ayan nga mga buhat, unsa pa nang gigamit igsuon ko, nagbaligyag syabo, nagbaligyag marijuana ug uban pa, kana dili maayo nga mga buhat. Supak na sa atong nga balaod mga kaigsunan. Ako mingon hunungan na, kay kung naa na si mong kinabuhi, di jud ka puluton og langit, puluton jud kag impierno. Pero dili pa ulahi ang tanan. Pwede pa kang maghinulsol, pwede pa kang magbasol, pwede pang biyaan kining tanan. Og mo surrender ka diha sa Ginoo, muyukbo ka sa Ginoo, ang Dios maghatag kanimo kompletong kapasaylohan mga kaigsunan. Alimo niya ang imong kinabuhi. Alimo niya ang imong kinabuhi mga kaigsunan nga bati. Muna sa tanan nga gasunod og naminaw diha karon, ini nga oras ug takna sa kabuntagon mga kaigsunan, ayaw ninyo si piyata nanining katapusang mga adlaw, karon dayon nga nakadungog naminaw ka, undangan na ang pagbuhat og daotan, undangan na ang kalagot, undangan na ang kahiubos,
undangan na ang pagsultig bati. Bisag gisultian kag bati, ayaw balos. Ang tao nga wala maghimo og maayo nimo, dautan ang iyang gihimo ug uban pa matinuod manig madili, ayaw usba ang imuha nga pagmahal pakigrelasyon niya kay maunang gibuhat sa Dios. Bisag naghimo tag kasalanan kalapasan, gimahal gihapon kita niya. Nag-extend gihapon siya sa iyang mga kamot aron kita pagaluwason, aron kita pagakuhaon makaigsungikan sa yanang sa kasalanan. Munang ayaw pagdugay. Dalion nato nga naman. Pag magdugay ta, maabtan tas kamatayon, maabtan tas pagbalik sa Dios, nagpabilin ta sa atong pagpakasala, dili langit ang atong padulngan, imperno mga pinangga. Shine FM, there's victory. Muna mga kaigsunan, atog yung ginawag na kaninyo. Live holy. Be like Jesus. Ha? Be holy, be like Jesus every day. Paningkamutan na to nga limpyo ang atong hunahuna, limpyo ang atong kasing-kasing, nga dili kita magsabay sa unsa man nga mga unodnon, kalibutanon nga mga buhat. Muna mga kaigsunan, ani nga pagkaistorya, daghang dismayado. Wala madasig, kay nga naman, nga igo mga pinangga. Mahadlok, daghang pastor, mahadlok musultis kamatuoran. Kay wapod kabalo siguro sa kamatuoran. Kay mahadlok mawad ag mimro. Mahadlok wa nay mo offering. Mahadlok wa nay mo tabang unya simbahan, wa nay mo pledge o guban pa. Akong gikahadlokan nga ikaw nag-alagad kuno sa Ginoo pero dili mao ang imong pagkaalagara. Wala matunong sa insaktong kahibalo. Muna mga kaigsunan, ang pinaka-importante, dapat makabalo ka sa insaktong pamaagi sa pagsunod diha sa Ginoo. Dili pwede mga kaigsunan nga gangalagad ka pero di mao. Nangalagad ka, way basabasag Biblia, ay kog ingnang malipay ang Ginoo ana. Daghan pagani kay mga pangulo simbahan, way basabasag Biblia. Halata kay mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan ko, dinhi ang striktong pagtudlo pero magdalag kahayag sa imong kinabuhi. Muna mga kaigsunan, di na ko ibaling na mga suko, na mga lagot, na mga hiyubos. Basta mga kaigsunan, akong paningkamutan nga mawali ang kamatuoran, masakitan kag madili. Ang importante, makabalo ka nga kanang imong gihimo dili mao, dili husto, supak sa kabubuton sa Ginoo, ug walay igong basihanan nga maghatag kanimo og confirmation nga kanang imong gibuhat insakto. Apan kini atong gitudlo, maghatag og confirmation nga ang pakig-abin sa kalibutan, ang pakigkuyog sa kalibutan, usa kini kaklaro nga gikasupakan og dili husto ug angayan nga biyaan undangon. Bisyo kahilayan, akong balikon ang pagpumabay, ang pakighilawa sa isig ka babae, isig ka lalaki, pakig-ipon-ipon, nag-ipon nga dili kasal, og ikaw minyo nangita po kag lain, nakay asawa, nakay bana, unya bisyo ka, panabako, mama, og uban pa mga kaigsunan, inom, kahilayan, sugal, perte pang daghana mga kaigsunan nga gipangbuhat nga dili subay sa kabubuton sa Ginoo. O guban pa hudyaka. Perting luoy mga kaigsunan, hudyaka taman sa ginawa, siging pamista, simbag Dios. Nagsimbag mga larawan, nagbaton og mga larawan, basahan niyo ng Biblia, igsoon ko. Paghubog-hubog, pagpamarang, pagpamalikas, pagkasuko, o guban pa mga kaigsunan, kalagot, pagkahambugiro. Usa ka na nga diin, boy maganoy na to sa linaw nga kalayo kung dili maagapan mga kaigsunan. Pagsunod-sunod mga kaigsunan sa gitawag og seasonal nga mga buluhaton, bisag wala mabasa sa Biblia, halabuhat, lagi kay comfort. Ako lang mga kaigsunan, nasakitan lang ko. Nga diin ang nahitabo, abi kay ga-support man kaigsunan niya, uyon man sa sistema sa kalibutan, gilihayan ang kamatuoran, gi-comfort. Kay base yun niya og mahiubos og di na mo support. Hadlok man day mga kaigsunan, no? Ako mga pinangga, bisig supporter pagkag tag 1 million a month, pag may mali ka. Di ti ka i-consider kay ngano walay kapuslanan na imong pagsigig hatag. Walay kapuslanan. I'm not concerned your money, I am concerned sa imong kalag.
Dinhi mga kaigsunan kini nga ministry concern ni kalag di ni concern og kwarta. Balakag makapobre ta mga kaigsunan, lisod kaayo sa kinabuhi. Basta lang ang atong kalag ready sa pagbalik sa Ginoo. Di ko concern na ng kwarta. Yes, nagkinahanglan tag kwarta. Di ko mingon wa ko magkinahanglan kwarta. Nagkinahanglan tag kwarta. Pero dumalaon malaman tag kwarta mga kaigsunan, hinungdan maimperno ta. May pay walay kwarta. Basta lang naay langit nga nagpaabot diri ka na to. Shine FM was Mayong buntag, mayong pagpamina ni Frank Virano Caliura, mayong buntag Pastor Kim ni Brother Josefino Paran, og insab din Brother Felix Hangilan Lakinon, mayong buntag kanimo Brother Felix. Salamat si mga paglantaw uban diyan ni Sister Miros. O kaninyong tanan paki-share sa tong live mga kaigsunan kay dinhi atong iwagwag ang kamaturan ining katapusang mga adlaw. Kamantay mo, everyday na namatay. Ug akong nakita mga kaigsunan, posible ang namatay bisyoso. Posible ang namatay na fornication. Posible ang namatay palahubog. Posible ang namatay naa sa tumang kalisdanan sa espirituhanon. Igsoon, gusto ba tag mga hurot o kamatay ni mga tao puno sa bisyo? Posible ang maong namatay nagsimbag Diyos. Do you think madala nag-ampo? Do you think mga kaigsong madala nag-ampo imampuan? Ato ning paampuan, ato ning pamisahan, may nalaman ning kalag sa namatay. Malangit. Oy, isultihan ti kas nung igsoon. Og unsay kinabinuhatan ana sa kalibutan, di na na pwede. Di na na madalag ampo bisag tanan pang mga leader sa simbahan imong paampoon pag impierno na di na gina pwedeng balhinon. Bisan po tanan mga kaigsunan og kung langit na ang maong kalag, bisan po kinsa pong lidera sa simbahan, iampo na aron may impierno di na mausab. Munang igsuon ko, usba ang dagan si mong kinabuhi pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ayaw pagsabay sa sistema sa kalibutan. Ang pingi ang imong lawas. Ang pingi ang imong kaugalingon. Nga mahimo kang kahimutan sa Dios sa sulod ug sa gawas balaan mga kaigsunan. Nga dili ka ilalom sa sala, ilalom ka diha sa Dios mga pinangga. Muna ka na mga bisyo, kahilayan, inom, hudyaka, disco, guban pa. Ilabay na sa imong kinabuhi kay ngano wala na maghatag igsuon ko og maayong resulta sa imong kinabuhi. Yes, you enjoy. Imani ha, you enjoy for a moment, pero everlasting forever ka. Pag di ka mo undang, pag di ka mo hunong igsuon ko, ana, adto ka forever, maglangoy-langoy, magdisco jud ka sa impierno mga kaigsunan. Kung di nimo na hunongon, di nimo na undangon ang mga kalibutanon nga mga buhat. Wala, enjoy og inom, enjoy mga kaigsunan ko. Nagtigom kag sakit, umabot nga panahon adto ka puluta sa ospital. Muna ba kaigsan prangka por prangkang pag-istorya. Undanga ang inom, undanga ang bisyo, undanga ng mama mga kaigsunan nga numan. Naghugaw-hugaw na si mong lawas, naghugaw-hugaw na sa templo sa Dios. Nakakahiya naman. Mga lagad ganito sa Ginoo mga kaigsunan dapat pure, dapat every time nga adunay fellowship sa simbahan, adunay simba naata. Naata mga kaigsunan atong baba, atong gawi, at ang atong pagkabana, ang atong pagkaasawa, ang atong pagkaamahan, ang atong pagkaanak dapat atong gampanan og seryosohon nato ang pagsunod, pag-alagad sa Ginoo. Dapat everyday punong-puno ta sa balaan nga espiritu. Mao kana ang atong ginauhag kaninyong tanan, way pugong-pugong istoryang kamatuoran, pagpadayag mga kaigsunan aron dili ta magmahay sa katapusang nga mga adlaw nga nagsaligta ay simbara, usay simbara ko na. Dai kapatuoran pa oh. Daga mga katawan igsoon ko. Mas giuna ang trabaho kaysa Ginoo. Dili magod pastor, betong tan-aon. Dili ta sa istorya magdaog. Asay daghan. Kung na imong imaginon mga kaigsunan ko sa usa ka semana kas alang trabaho kapito ka unom. Pero sa daghan pang Domingo. Di gani ka kumpleto ng 48 Sundays sa usa ka tuig igsuon ko. Di gani ka kumpleto kay ngano trabaho. Mao dagway igsuon ko nga daghan kayong mga tao nga dili kayo attentive diha sa bulhaton sa Ginoo tungod kay Wise daw. Pero diha ta nagkuha kusog sa Ginoo mga kaigsunan. Manang klaro ang pagkaistorya mga pinangga, dili sayop nga may trabaho ka, pero paniguro nga diin diha sa imuhang kinabuhi mga kaigsunan, dili po taon nimo kalimtan kay usahay mo ra nagpanakip butas ning Ginoo.
Uduo ra ta Ginoo mga kaigsunan mapiki, tawag ra ta Ginoo mapiki usahay, makristohanon ra tag maniud to, mamahaw manihapon. Ginoo, salamat kay sa pagkaon. Amin. We lift His name. Dili na mao mga kaigsunan. Maayong buntag sa tong igsoon ni Sister Joy Villa. And also ni Brother Brian Himina rather, og ni Sister LG Baltasar Facturan. Og salamat kanyang tanan, og ni Sister Jeneline Conciliado. Thank you for watching. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw dinhi mga kaigsunan. I am a pastor nga di ko mo consider, di ko mo oyon og kasalanan mga kaigsunan. Ako mo sultis kamatuoran, mapamilya tag dili pamilya masilingan og igsoon. Akong ibutyag ang kamatuoran pag mali ka kay ngano igsoon, gimahal ti ka pag-ayo. Ang akong pagmahal kinahanglang ipakita nako sa buhat nga diin og unsay mali sumala sa Biblia. Wala po ko nagmugna diri mga kaigsunan, kundili sumala sa Biblia ang atong gipahayag diha kaninyo nga kining mga butanga, kining mga buhata dili gyud ang ngayan nga buhaton nato. Kay ngano, pag dili ta moundang og di ta mohunong ani karon, namingon bitaw ato lang hinay-hinayan pastor kay basi unyag mamahawa. Nyag mamatay na ugma. Shine FM was created. Ha? Nyag mamatay na ugma. Beto baga ang pangutanan, nyag mamatay na ugma. Always there. Kinsa mahipanilngan igsoon, labi nang nag-broadcast ta. Isulting kamaturan og dili ika-deny, dagang kay buzzers. Nindot ganing na buzzers. Katong mga ga-vlog igsoon ko, kabalo mo points ba na pag na mga buzzers. Munang uban igsoon mohimo og mga something pwede man na mo react kay part na sa income. Muna mga kaigsoon din hitudlo tas kamaturan, just like bitatong Christmas mga kaigsunan. Daghang kay mi react mga pinangga. Og uban pa nga mga celebration nga wala gitaon kasabot. Dakoy dahining argyo nako mga kaigsunan. About ana mga kaigsunan, iko define what is Christmas. Pag-define mga kaigsunan, wa gani kabalo mo nagingon daghang mga panahon permitang ning promote ni introduce ta pero without knowing the real meaning and also the history of that event of that word. Mao na mga kaigsunan, doing without knowing. Manandaghan kay nahitabo mga kaigsunan diha sa Biblia, naghimo sa mga butang wala kasabot unsay real meaning and the history. Labi nagtun-an nimo ang mga kining gitawag og pinakalalom ana mga kaigsunan, labi na dito ka sa Hebrews, sa Greek, sa Aramaic. Kana mga kaigsunan, tungod kay ang mga history niya na og ang pinakapunuan ana tuan nimo makuha ang tinuod nga meaning sa mao nga lengguwahe. Giyon sa napag-state nganong gisulti na og uban pa mga kaigsunan. So we must know the real meaning and also the history mga kaigsunan, so that ang ato nga ma-implement sa katawhan kamatuoran base sa gikasulti sa balaan nga kasulatan. May buntag diyan ni Pastor Adila Fatber Samira. Thank you for watching. Good morning Pastor Kim. And also ni Ladilin Albacete. Mangyaw man niya. Correct me if I'm wrong. Thank you kayo sa itong mga kaigsunan. Muna mga batanon, lalaki, babae, dapat ipagamit na inyong kinabuhi nga diin diha gyud sa Dios. Kaninyong kasing-kasing ay inyo basta-basta ihatag ni bisan kinsa, hatag na si Ginoo klaro nga matiman gina o di ka masakitan. Kaya andaman ra kag lalaki o babae nga diin para gyud nimo. Mag-ailag pagkadali, magpaabot lang ka ha. Ay yung nga awa na gyud pastor, ulahin ako ani pastor. Sige lang good. Ay lang good kabalaka diha. May buntag diha ni brother Brother Felix. Kanindot sa minsay, pasalamat jud ta nga naay mga pastor nga walay klukhadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. God bless Pastor Kim, Brother Felix. Og maayong buntag da ni Sister ni Nanay Norberta Yutrat. Thank you for watching. Mga kaigsunan, ako mosulti diha kaninyo for your knowledge. Ayaw paghimo sa butang nga wala ka kabalog unsay gigikanan. Ayaw paghimo sa butang nga mismo ikaw wa ka kabalog unsay kahulugan. Ayaw pagbuhat sa butang nga walay klarong ebidensya nga murag galutaw-lutaw lang ang patukuranan. Don't do that.
Ngano si Pastor Kim nga nagwali, na ako'y patukuranan. Nganong gasulti ko ani, na ako'y basihanan. Nganong na pastor ko, nganong gipastor ko, nganong ako ning gibutyag, na ako'y ligon nga patukuranan. Na ako'y ebidensya ni aning tanan. Before ta mohimo sa mao nga butang, sigurado ang kompleto ang imong ebidensya. Mo na mga kaigsunan, nganong nangalagad ko Ginoo kay kabalo ko nga ang ako nga paghimo niini musangpot ni sa kabuluhanan ako, ug ang akong pagpadayon, pagbuhat ug matarong, pagamping sa kagalingon, pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga putli, pagkinabuhi nga walay sala, musangpot kini sa kabuluhanan natong tanan. Munang atong paningkamutan nga dili ma-divert ang ato nga pag-alagad sa Ginoo. Hinuon ma-focus kita sa ato nga sentro, which is ang pagsunod sa Ginoo nga klaro. Dapat may prinsipyo ta mga kaigsunan. Ma-prinsipyo ka nga klase nga pagkapastor. Dili ka lugak-lugak ay kadlok ka ng kwarta. Usahay di na tamutudlos ka maturan kay mahadlok di na mo support. Mahadlok igsoon lihay-lihayan. Asa man kumulihay. Mo na mga kaigsoon, ayaw glihay sa kamaturan. Tultian ta mo sa tinod, simple lang ni ha. Simple na lang maka-imperno nimo. Maka-imperno nako, maka-imperno na tong tanan. Pag naata ni buhata. Pag naaga ni kay gibati nga dili maayo ngadto si mong isig ka tawo ni hangtod karon wa gina nawala bisag unsa pa imong posisyon. Puluton gyud kag imperno. Bisag unsa pa kakamay mo walig mo tudlo mga kaigsunan, pag naa kay gibati si mong isig ka tawo nga dili maayo kahiubos kalain o guban pa kay wa gyud magtudlo ang Dios niya na. Pag naa na igsoon pangayog pasaylo in town kay sahay maula putam ngay pasaylo labi na og kwanta taas-taas og mo na mga kaigsunan, mahadlok gyud ta, mahadlok di man iha. Akong itudlo mga kaigsunan, bisag unsa pay posisyon nato sa simbahan, pag sa atong kinabuhi may gibati gyud tang bisag moral lang nagtuldok og ballpen ngadto sa imong isig ka tawo, legal ground para sa impierno pag di na kapangayong agpasaylo. Kay kung imong tan-awon holiness sa lain nga term ni ana mga kaigsunan, mao ka nang walay sala, kahulugan walay sala. Ha? Layo sa sala. Na unsaon nimo pagkakita sa Dios without holiness? Di man ini, no one can see God without holiness. Niingon siya, I am holy. So balaan siya laktod pag-isalain nga bahin, wala siya'y sala. Unya gi-required man nato nga mga anak sa Dios to be holy. Must be live like Jesus. Live holy every day. Laktod pag isumag kinabuhi kita nga walay sala. Kay wingon ta pastor, wala gibalaan pastor, wala gid matarong pastor, bisan usa tinuod na kaniadto wala na. Apan sa diha nga namatay na si Kristo, gipakamat ka na ka, gipasaylo na ka, ay kung ingna magpadayon kas magpakasala. Kay timan ini kun imong mabasa makaigsoon ang balang kasulatan, ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa nan kun ikaw karon napakay kaligot-got kalagot kahibos imong isig ka tawo, gatuo dagway ka bisag pastor pa ka, bisag leader pa ka. Ug naa kay gibati nga dili man si imong isig ka tawo, sulawan na ka makigatubang. Kada adlaw na ay mga komento guban pa. Gatuo dagway ka, anak pa kag Dios. Oy, igsoon sultian ti ka sa tinuod. Mao ni ang battle nako sa kong kinabuhi kaniadto. Kay dili ko kagwanta nga nakoy gikalagutan, di ko kabalos. Salamat sa Ginoo naka-overcome ko. Ako gining giludhan kay di gyud ko ganahan nga nagsuroy-suroy ko, nagwali ko dinhi sa mga din sa live igsoon ko niya na ako'y gikaligot-gutan, na ako'y gikahiubsan, na ako'y dili kanabang pastor o sa makisabang mga klase nga mga tao diha, mga kongregasyon, unya na ako'y pagbati nga dili maayo. Mao na mga kaigsunan, walay kapuslanan yung alagara pag naana kay ngano man. Imagine ng holiness. Ang holiness igsoon ko is zero sin. Zero sin. Wala gisala. Sultian ta mo tinod, basa kag Biblia, di ba? Si Job nabay sala. Nakita kini sa Dios ang iyang pagkamatarong, pagkamatinud-anon nga nag-alagad kaniya. I-consider siya as walay sala. Sa tibuok kalibutan siya lamang ang pinakamatarong. Dati so igsoon ko,
atong paningkamutan kini nga diin mahimo kitang zero sin sa atong nga kinabuhi. Muna nga atong paningkamutan mga kaigsunan, dili lang kay magpapretenta. Muna giingon ha, nagpadayon ta sa pagdumala pero wa na ang atong relasyon guba na. Muna timan sa tanang nangalagad kamong tanang kaigsunan karong galantaw ni atong live. Buhi atong lawas, di ba? Musta nga to ang relasyon sige na buhi pa? May buntag ni Sister Karen Escopete Cabaron. Thank you for watching. Again, Pastora Adila, may buntag kanimo Pastora. O guys, diha ni Sister Arlene Aplicador. Good morning Pastor Kim. Tabangi mi sa pagampo nga mahibalik ang katibulaag nga kaigsunan. Nagkatibulaag man ning kaigsunan. Mga kaigsunan, that is normal nga magkatibulaag. Labi nagkulang-kulang unya usahay manggod. Ano magkatibulaag mga pinangga, bantayan nyo nga normal na usahay. Una, ano nagkatibulaag, posible dili pa na anak og Dios. Ano man pastor, daghang nagsimba nga dili anak og Dios. Tanawa og masultian, tanawa og mawalihan, babasa ko. Tanawa ba mahiubos? Una maigsoon atong klaron nga mahimog yung anak sa Dios. Tanawa ba manaway pa? Tanawa ba entertainon pa ng mga problema o kalisdanan? Tagaan pagpagtagad. Enjoy lang. Ako na ako'y problema, na ako'y kabugat sa kinabuhi, pero dili ko magpadala. Hindi ko magpadala ang mga kaigsunan. Muna yung angay na itong himuon mga kaigsunan, ayaw pagpadala sa mga buhat o sa mga lingla ni Satanas. Ha? Ayaw intawon mga pinangga, ha? Wala mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw diha. Ayaw gyud ninyo og tugote. Yes, makuan man guta. Masakitan ta usahay. Pero dili maayo nga kining ato ang kahimtang karon. Ato ning patuyangan. Kay magpatuyang tani mga kaigsunan. Mao ra gyud kaingnan mga kaigsunan, ha? Was created to declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star. Muna mga kaigsunan og unsa man nga mga dili maayo sa tong kinabuhi atong undangon hunongon. Kini mga kaigsunan ko talagsar ko maka-live tungod sa kabisi ni Pastor Kim. Pero ako yung isulti kay ako nakita adlaw-adlaw. Bisag mag-unsa pagagsimba igsuon kung nagpadayon ka sa kasalanan. Naay mga sala nga dili makita, naay mga sala nga makita. Yes nga naman pastor, nga og magtudlo ka, magwali ka nganong sala man imong hisgutan, dili man tong mga blessing, dili man tong mga maay nga buhat nga ganahan gyud ka ta kaayo ana pastor. Amen pastor, kanindot mo wali ka maayong mo explain, kamaayong mo pasabot. Yes, okay maguna mga pinangga. Ang akong gisiguro, sige kang ga-amen, sige kang ga-hallelujah. Pag kanindot mo wali ni pastor, kamaayong mo explain. Unyang nagkinabuhi kag sala igsuon. May nang atog yun yung kaluton mga kaigsunan nga usa ta mo hallelujah, praise the Lord. Usa ta mo ingong thank you Lord. Usa ta mo ingon kanindot mo wali guban pa. Walay gitaguan nga kasalanan, walay sikreto nga mga sala. May buntag diha ni Sister ni Nanay. Thank you Nanay Auring, thank you for watching. Thank you kayo sa inyong gipang gipang mention. Salamat kayo mga kaigsunan padayon gyud mo diha, ha. Padayon gyud mga kaigsunan sa pagpaminaw pagsunod ining oras ug takna sa kabuntagon, mga pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Wala mga kaigsunan ang kanunay ginato nga giawhag sa matag usa. Nga walay kapuslanan ang atong pagpadayon pag-alagad sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo, dili matuman diri sa ato nga kinabuhi. Unang sa atong kinabuhi mga kaigsunan karon.
Sa imo nga kada bang personal, wala ba kay mga buhat diya mismo sa imong balay? Sa imong balay dapat kang mahigawas, dapat kang ma-deliver. Dapat kang mahigawas ana igsoon. Dili pwedeng patuyangan. Nagi makaigsunan, enjoy kay ta disco, hudyaka, hala, sayaw, uguban pa, inom, tabako, uguban pa, kay ngano igsoon kalabanan adunay mga party karon, adunay mga reunion, adunay mga tigom sa panimalay, o asa man nga dapit, dili mahimog walay inom. Dili mahimog, dili ma-enjoy. Ha? Dili ma-enjoy og walay inom, ngano man na makaigsunan kabalo mo? Ay kung inang Ginoo na. Nya usahay mga kaigsunan, inigsugod pa sa disco, inigsugod pa sa kahilayan, igsugod sa sugal, napay opening prayer, napay misa. Do you think mga kaigsunan sa imong huna-huna kuno? Abi kay nagpamisa, kauyunan na ng disco, kahilayan, ug uban pa nga mga activities. Mga kaigsunan, basig na scam ta sa atong pagtuo. Malayo ra kay sa kamatuoran. Instead, malipay na to ang Ginoo na. Mas gikaligot-gutan hinuon ta sa Ginoo. Klaro ana mga kaigsunan. Wala mga kaigsunan, klaro kayong gisultis ka sa balaang kasulatan. Ayaw kamo pagpahuyon sa sistema ining kalibutan na. So dili gyud ta magpauyon mga kaigsunan unsay mga ano itong pamatasan sa kalibutan nga klaro kayo nga dili iya sa Ginoo. Tungod lagi kay nay trabaho, tungod lagi kay mauni maobligar ta. Wala mga kaigsunan. Anong nisulod man? Yawa magoy kwarta. Mga kaigsunan kabalo mo, ang pag-alagad sa Ginoo sakripisyo na. Ang pag-alagad sa Ginoo igsoon sakripisyo na. Naagyo kay isakripisyo diha sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Ha? Naagyo kay isakripisyo. Naagyo kay isakripisyo sa imong kinabuhi usa nimo maangkon. Ha? Ang tinuod nga kadaugan, kalampusan, kagawasan sa imong kinabuhi. Naagyo sakripisyong mahitabo mga pinangganan. Kung walay sakripisyo diyang nahitabo, sao man ana mga kaigsunan, wa tay sakripisyo nga ginahimos tong kinabuhi. Sabay rata sa unsay kasagaran. Abi lagi kay pastor ning gasulti. Yang ubang pastor nga nagsulti mura na og marag demonyo na nagway sa tong una-una. Kay nahitabo man gud mga kaigsunan. Tinuod ba na? Pag usahay man gud adunay mga wali, klaro kayo, adunay mga wali igsoon nga atong ginapangita. Labi nag-uyon sa atong unod. Atong ginapangita kini nga mawali kay okay kayo. Yes. Kabalo kay igsoon, dili man guna kun imo lang tan-awon ang giukihan ana ang imong lawas ra. Ang imong unod pero una ang imong kalag. Maining mawali kay okay ra din mag-inom-inom, okay ra tulo tabako, okay ra din magmama. Okay ra day ni. Ha? Okay ra day ning unani day oh. Okay ra ning mananggot. Naka kini mo'y maayong muwali. Kini mo'y maayong mutudlo kay okay ra. Mo ni maayo gyud kayo. Pero nauna ako ng mga kaigsoon, lalumagyo ko no paghuna-huna. Gamit ko no tamang kaigsunan og mindset. Mindset ba? Importante na igsoon nga atog yung masabtan pag-ayo. Unsa ang ginasulti sa balaan nga kasulatan? Ug unsa ang resulta? Ha? Unsa ang resulta? Mana ako mosulti igsoon prangka por prangka pagka-istorya. Babasa gyud sa Biblia, basta sulayin niyo basa mga kaigsunan diha sa panultihon. Ha? Diha sa panultihon kapitulo 20 bersikulo 1. Ha? Ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Busa ang pag-ino, ang paghubog atong klarohon be, binuang. Muna mga kaigsunan, pwede na i-post tabang mo da mga kaigsunan. Ha?
Manang ako, mga kaigsunan, og nay pamilya na kung mag-inom-inom, di man ko manghilabot mga pinangga. Kay iya man na, pero mutudlog yun ko nga kana dili mao, og dili maayo, og dili angayan, nga pagahimuon mga kaigsunan. Dara Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 1. Ang bino mga kaigsunan, og mao ning binuha karon. Yes, naay bino kaniadto, pero dili man to makadaot. Kay katong nagpainom si Jesus Christ, miingon dahil ng uban nga, katong nagpainom ang gani si Jesus Kristo, unong pagkatadyaw, daghan pa kayo. Ni mangutana ko atong panahon na, sa dihang naginom sila, naabay ni uli nga hubog, naabay isog na kaayo, naabay na disgrasya kay nagdrive nga hubog. Be, tanawa ko na igsoon, mao ba ka ni nga bino, ang gihimo ni Jesus og bino nga gipasabot ini nga mao nga verse. Tanawa na sigig inom karon mga kaigsunan ko, de? Daghang kay nga aksidente, nga bangga, nakadumog, daghang nga matay, daghang na damage tungod kay nagdrive nga hubog. Daghang asawa nga nakulatahan. Daghang pamilya nga nagkalisod-lisod, daghang nasakit, daghang na ospital tungod ani nga klase igsoon nga paghubog-hubog. Kay gatuoy taon sila gikan ni Jesus, dili ni Jesus, dili ni igsoon. Kay ang gihimo nga bino ni Jesus kaniadto pure tubig. Unsay gisultik, unsay dangatan sa bino karon kung atong padayunan, ang bino makahimo kanimong sabaan. Nya di tinuod. Bikin sa man kaniadto igsoon ko nga nag-inom. Maingon na dayta nagpainom si Jesus. Si Noe, diba, makuha na to nga nahubog. Si Timoteo, maingon ta nga gipainom og juteng bino kay masakit og kuto-kuto. Sa kasal sa kana mga kaigsoon na sa inom dito. Og daghan pang bino nga gi-mention diha, which is ang bino diha kasama na sa tinapay o ilimnon igsuon ko nga makaayo. Pero ang bino nga gipasabot karon igsuon ko, makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Tanawa igsuon, itong usang adlaw kita kog nahubog. Naglingkod sa kalsada, gabitbit og ilimnon, naka-uniform pa. Nagsige na lagtabi anang dalan, be sa inyong hunahuna. Mao ka na itodlo ni Jesus ug paimnon ta igsoon kay moingon ta nga kay Jesus ni nga bino. Sulay ko no inom tantanan og di ba ta mga yabag inikhuman. Tan-aw nato og makatarong pabatag lakaw. Dai kog ingna. Nga mauna nga bino nga gihimo ni Jesus dili na mao mga pinangga mo na di ta magpalingla atong ablihon ni atong hunahuna. Muna nga og adunay panagtigom nga adunay inom, pasensya. Di na maayo. Dili na ang tinuod nga kalipay. Muna giingon, nag-enjoy ta sa gusto ni Satanas. Ang say giingon, Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 1, ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Pusa ang paghubog-hubog, binuang. Muna di gina maayo mga kaigsoon, og salain nga version, salain nga libro, maka-imperno. Sa to pa kay nag-inom man to sila kaniadto, may impierno to. Mo nang gipasabot atong klaron dili na iyas sa Dios kini nga mao nga ilimnong makahubog karon. Kay ngano mga yabag man gyud tanawa. Sulay ko inom og tulo ka plat, kalakaw pa ba ka? Nya panalitan og mingon tang maayo niya manimba ta kay maayo man hala sige inom. Tanaw na to makadumdum babatas tong balay. Tanaw na to makaila pa ba kasi mong asawa. Muna mga kaigsunan, giilad rata. Munang mutudlo ta, igsuon nga klaro diha kaninyo, nga di ta magpadala sa atong tradisyon, di ta magpadala sa kultura. Kay may tabo og na itapok, na mga panagiusa, kung walay inom, di ta malingaw. Igsuon, timaniha, wala ba ta gibuhat sa Ginoo aron maglingaw-lingaw sa atong kaugalingon, magpatuyang sa atong gusto. Gibuhat ta sa Ginoo aron magpahimuot kaniya. Gibuhat ta sa Ginoo aron magpahimuot. O gibuhat ta sa Ginoo igsuon. Gibuhat ta sa Ginoo aron mag-alagad kaniya, aron magsunod kaniya. Dili magpatuyang sa atong unodnon nga kagustuhan. Dili magpatuyang sa atong gusto sa atong nga kinabuhi. Gihimo ta sa Dios sa katuyuan nga alagaran siya.
Kay aron makaadto tag langit, kay dili wala ba siya maghimog tao aron para impierno. Naghimo siya tao para langit. Apan niabot si Satanas, niabot ang yawa. Nintintal o niya ang tao po nagpadala kay ngano na may gusto po ning tao. Gusto man po ning tao nga moiksi kining demonyo ang moiksina. Nagpuyo rotang malinawon siya dan og siba pero niabot si Satanas igsoon. Unang ayaw mong padala ni Satanas mga pinangga. Uy, maluoy in taon mo. Ato taon nga pakigbatukan ning unod, kining gusto nato. Maluoy in taon mo nga pinangga, mapakiluoy gyud ko ninyo. Ato taon ning pakigbatukan nga pakalamian naging inom gyud. Uy, lamiag itong halang-halang tanlas-tanlas gyud. Igsuon ko, giilad ka rang Satanas ana. Giilad ra in taon ka, maluoy in taon ka. Alagad o ginoonda nga biyae na kay makaguba gina si mong kinabuhi. Bisyo, bitanawak ko no. Kinsa may mo testimony nyo diha nga human sa pulo ka tuig ng inom og mga bino nga ilim nang makahubog. Pero tinindutay ang lawas, pero tingko anag yun. Diba? Mostly sa sinugdanan sa mga sakit ug balatian kana mang bisyo, tabako ug uban pa. Uban dili mo inom, di mo tabako pero kusog pong mama. Muna mga kaigsunan ato ding hangyo diha kaninyo. Ngunya daghan po kayong mga kaigsunan kaniya to hapit ko na dumog eh. Kay ngano kining drive hubog. Hubog. Og di man pod hubog tama pod sa kining illegal drugs. Muna mga kaigsunan hunungan na mga bisyo kahilayan kay suko kayo ang ginawa na mga kaigsunan. Diba dagang kayo, diba kamo mga kaigsunan ko naglantaw karon. Daghan mo nasaksihan no, dagang mga aksidente. Ang driver hubog. Sa nilabay nga mga bulan diha igsuon ko. Usa ka professional. Ilado, may trabaho, may posisyon. Pero daghang kayong nga damay, daghang kay nga pingsa nga angin kay pag ending igsuon ang nagdrive day hubog. Na mga kaigsunan, og di pa to hubog. Samot naghubog nya nay problema, mamahala na. Umunang ikaw gabaklay-baklay ka diha. Muna ikaw may nimong tinarong og drive. Kining hubog igsuon wala na musubay sa iyahang agianan, tuanan gitagbo na ka. Nantanawa ra. Yung sa may tabo igsoon na mangutana ko day naabay maayo nga ikadulot na si mong kinabuhi pero kita po usahay o yun ra puta kay mao lagi gusto atong tumanon si lolo, si kuya, si uncle kay mao ni mga tag-as ni nga tao, mga ilado ni nga tao ato ning irespeto. Oy, pasensya na. Di ko mo ila igsoon, di ko mo respeto anang bahina. Ngano man sama ra nga akong gikuyugan ang yawa, akong girespeto ang yawa. I will not respect demons. I will respect God. Muna mga kaigsunan, ayaw ninyo tuguting ang yawa makapasok sa imong kinabuhi. Pinaagi niya na. Ayaw tuguting mga kaigsunan, prangka por prangka pagka-istorya kini. Aron kita mahimo nga hinlo og putli sa pag-alagad sa tunga buhi nga Dios. Undangon nato ang mga bisyo, undangon nato ang mga kahilayan, atong undangon ang dili maayo nga mga buhat mga kaigsunan. Dili na gina maayo mga kaigsunan. Dapat ang atong kinabuhi, ang atong personal, ang ato ang kasing-kasing. Kung nangandoy ta nga mahinlo ta niya ng mga bisyo, kahilayan o uban pa, kini atong kasing-kasing pod mga pinangga. Ato po ning paningkamutan na malimpyo nga wala tay gikasukan, gikahiubsan. Usahay mga usab man itong pagtagad. Di ba? Si Jesus na usab ang iyang pagtagad ngadto sa mga tao nga nagpasakit niya, nagbato niya, pero kining tao mausab. Uy, wag naman. Dapat dili mag-usab-usab mga pinangga ha. Muna mga kaisan ato yung itudlo karon. Ato gyud nga tinguhaon nga diin malayo kita sa lamo gini kumpirmeng itudlo mga kaigsunan kay ngano. Bisag mag-unsa pagkagkadasig dias pagalagad. Amen, hallelujah, praise the Lord, God bless you. Okay kayo na. Pero ang pangutana,
Kinabuhi ang imong galawas lagi pero ang imong kang relasyon sa Ginoo ang espiritu ka basig patay na. Kunang dapat og check up mga kaigsunan kay basig padayon tag pagngalagad sa Ginoo niya. Ang ato nga espiritu perti ng pataya. Sa unsa man makapatay sa espiritu sala. Perti tanda siga mayra ta makigatubang sa mga tao okay kayo nindot kayo pero sa sulod sa tong dughan naaday dili madyo. Naaday dili madyo mga kaigsunan. May buntag de Sister Ines Antipuesto, thank you for watching. Munang ayaw taon mo pagsimba igsoon nga compliance na lang. Sultihan ta mo sa tinud pagmuadto kag simbahan, pagmutagad kasi mong isig ka tao, pagmuhatag ka unya compliance na lang or naikog ka ay na lang. Ngano man ang paghimo nimo ana nga wala nay gugma, wala na nay kapuslanan. Do all things with love. Munang kini akong pag-alagad sa Ginoo, kini akong pagsimba, kini akong pagtrabaho, usa ko mulakaw, usa ko muhimo ani, akong paningkamutan nga tinukmod ko sa gugma kay kana gikahimutan sa Ginoo. Pero mulakaw kay igsoon nga tinukmod. Tinukmod sa kaapiki, tinukmod sa kaikog. Napoy pag-alagad igsoon ko nga mayra sa sugod. Mayra sa sugod, pertinda siga. Oy, igsoon, timani, sultian ti Gastino, mga lagad ka, mayra ka sugod. O niya, pagamot na tunga-tunga, kontra gusto ng pagsugod, ay na lang, oy, pagpondo, may pa magtanom kag sibuyas. Napakay maani. Hinood na. Kung mga lagad ka sa Ginoo, compliance na lang igsoon, respeto na lang, wala na ang gugma, oy, ayaw na lang. Kay kabalo ka ining mag-alagad tang kanang compliance na lang, kining respeto na lang, daghan ang bagulbol. Pagkalisura ning kinabuhi pagkalisura ning kinabuhi gusto nag-comfort sa kagalingan wala man kayo na kumutudlo diya kaninyo buhatan ninyo ang mga butang nga pag-alagad sa Ginoo nga kuyog yun ang gugma kaya wala na gugma mga kaigsunan nagasamok-samok na lamang ka buhata ka na uban ang gugma naghatag ka uban ang gugma nga napong ko'y kikalibgan igsoon ko kabantay mo ng tao nga tagaan nimo og panalangin adlaw-adlaw lipay gina salamat kay Ginoo gitagaan na po pagkaugma gitagaan na po unya pag og trabaho mga kaigsunan ko magbagulbol sige malamang kita asa naman din ang uban. Ay, igsoon ko. Una-una pag-ayo, og sikang tagaan, sikang dawat. Unya og patrabahoon ka, sikang magolbol. Giyon sa man nimo nga sikang kadawat, di ba? Tungod sa sige nimo ang trabaho, sige kang kadawat. Ay haya pud nimo ha, sige kang kadawat ni way trabaho. So kato sila kay way trabaho dito ka sweldo. Ikaw nga nagtrabaho, na kay madawat. Manang kamo makaigsunan gamit gyud mo og kaalam nga gikan sa Dios. Pag sige kang gisugo sa Dios, sige kang panalanginan. Ako sige kong sugoon, trabaho din sige mo sugot rigid ko. Munang kanang Kristohanong tapulan nagaroy. Basig kinirang atong labhunon, kinira atong kanding, kinira atong bana, kinira atong asawa, kinira atong mga anak, kinira atong baboy, kinirang atong nabilin, basig kini atong baol, basig kini itong bigal, basig mora hinungdan maka-imperno na to igsoon. Klaruha gyud na ha. Kay sa una nga dalaga pa ka, sa una nga wa pa kay anak, sa una nga kwan wala pa nila pa to, wala pa magapos. Ay, igsoon ko, kung wa na kay simba-simba tungod raan ng tanan na base unya magmahay ka. Manang sa kong kinabuhi og na ako'y mga schedule, akong paningkamutan nga mabuhat ko na. Kay ngano, basig ka ng imong gihimong rason, base unyag mawala unya na. Adili sa ko kakuan kay mauni, asa makakitag sakripisyo na dong. Wala kay makitang sacrifice. We need to sacrifice. Aron pagpamatuod nga tinuod itang anak og Dios. Nagsacrifice si Jesus Christ didto sa cross gibunalan, grabing kapaitan, grabing kasakitan para nimo. Pero kita gamay lang nga ulan, gamay lang nga init, gamay lang kawala dun, walay bugas ug uban pa. Perti ng reklamo, perti napakalisura yung kinabuhi. Muadto ka dito nga wala kay bugas, muadto ta dito nga wa tay gasolina.
may ganing wa kay gasolina, ang uban gyud kay walay motor. truth and grace. Sa una, og naa pag ko'y motor, ako sige kong adto sa buluhaton. Magpirmi gyud ko sa buluhaton. Through worship songs, Uy, karon na pod, lain naman pod, wa naman po'y gasolina. we live Og naan po'y gasolina, guba man pod. Di gyud mahotag rason ning tawo way gugma. Klaro pa kay istorya, kining tawo nga walay gugma sa Ginoo, walay gugma sa pagsunod sa Ginoo. Ang buhi ana igsoon kabalo ka, ang buhi ana lawas na lang, pero ang lasyon sa Ginoo kay ngano man kung tinuod pa nga buhi pa ng espiritu ana. Aw, di na magsugbalibad mo nga, mangita ko no tagpaagi be. Ato ko no pangitaag paagi be. Di kay og unsay naa maora, unsay naa maora. Pero pa atos trabaho, balakag kadlawon igsoon ko maningkam magsayo gyud ta. Kay ang duty na to alas 6, maningkamot gyud ta. Pero sa simbahan, ambot mga kaigsunan mo nang kabalo mo, daghang mga panahon nga maulaw ratas tong giwali. Daghang panahon nga maulaw ratas tong ampo. Ngano man prangkam pa ka istorya ni. Ayaw mag-sacrifice. Pero humanag sacrifice ang Dios. Kabalo mo, ang ato baigsoon is paghimo na lang sa gusto sa Ginoo. Pag mahal na to ang Ginoo, tumanon iya mga sugo. Bisan sa simple nga pagsimba. Simple nga paghatag mga kaigsunan. Sakripisyo sa mga buluhaton, pakadaghanang reklamo. Sila gani si Paul kani ato, sila si Peter, si John o guban pa nga mga tao sa Dios. Magbaklay gani tog pila ka kilometro, binulan, inadlaw, sinima na. Pero kita maabot rag 10 minutes, 5 minutes, 20 minutes o 1 hour pinakataas. Ayaw. Unay sa una igsoon ko nga wala pa'y motor, kusog mo baklay. Pag nanay motor, di na mo baklay. O guay gasolina mo baklay. Ha? Mga kaigsunan, ayaw pag manay sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw pag depende. Nigugmam daw ka Ginoo. Halimbawa ron, kamondo aga kuyog mong pamisita. Nanaus ka balay. Kuyog mong pamisita. Imuhang magulang ihapon ang manghod. Na kini imuhang manghod kulang man sa paghigugma. Murag dili kay sa kursunada. Anay tabo igsoon, ikaw misita ka minsan niya. Misita ta ron. Ato ta dito, misita ta. Ya ikaw perti man gini mong gugma ha. Dili lang sa ta kay ulan kayo. Dili lang sa ta kay gabagyo. Na ikaw perti man gini gugma ha. Ugi dili ka di ako moadto ko. O di ba? Ano magsalig man kaniya, ngano magagad man kaniya nga siya wa kulang magugma. Ikaw perti manggugma, ulan og init, bagyo maun sa man panahon tuad kami sitag yu ka. Kay nahigugma lagi ka. Unya karon, atong pamatud-an kung tinuod ta nahigugma sa Ginoo, musulong kita, mabanti kita. Sakripisyo kita. Munay klaro mga kaigsunan. Di kay ulan, lapok, way kwarta og uban pa. Mauni, grabe gad. Igsoon ko, napamatud-an na ba nimo nga mahal nimo ang Dios? Napamatud-an ba nimo nga mahal si Jesus? Kung wala kang sacrifice na mapakita, hindi mo napatunayan. Wala sa akong kinabuhi, Lord, unsa pa may dapat akong buhaton aron ako mapamatud-an nga mahal ti ka. Maayong pagpaminaw ni GBMT ni Mount Timina. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, Pastor Kim. Patunayan mo na mahal mo ang Diyos. May buntag pagpaminaw ni Sister Janalyn Isidoro. May buntag kanyang tanan diha nga nagsunod og naminaw diha sa may Lower Bulay. Ni Pastor Charlie. Ato tarong hapon Pastor Charles sa Maragondong. Salamat sa Ginoo. Muna makaigsun unsa mga bulhaton sa Ginoo atong paningkamutan, i-prepare nimo, ihanda mo yung sarili mo. Muna gingon unsa man day kapuslanan sa imong posisyon ug di nimo na gamiton. Unsa man day ka dekorasyon? Kay may posisyon ka, may obligasyon ka. Timan ina. Diba pag may posisyon ka, may obligasyon ka. O kanang imuhang posisyon, maunay magtukmod kanimo sa paghimo sa mga butang nga usahay, dili nimo gusto. Dili comfort igsoon. Sa mga panong nga dili comfort, sa kuha na mga panong nga dili comfort. Pero kinahanglang buhaton ko ni uban ang gugma, moangat ko sa kabukiran.
Risgo kay igsoon ko maangat ko dito sa Negros Occidental. Makuyaw base sa mga balita nga atong nadunggan. Kinaay church building nga ipabarog. For peace Pero mga kaigsunan, wala ko nagibali. was released. Kay unsa may kapuslanan ng alagad ta Ginoo nya wa malaman tay sakripisyo si gamay na lang. Ties, Gabiyahe ko kapila ko makaligog ulan, igabot sa unahan init na kaayo. non-commercial, a community's light Apan mga kaigsunan, walay kapuslanan. through the darkest Kining akong gihimo, kung ang akong kasing-kasing, dili sang ayon sa gusto sa Dios. soul. Di man igsoon bisag mag-unsa patag sakripisyo ha, ato nga paminahon gyud pagayo. Bisag unsa pa nga sakripisyo ang atong ginahimo, unya susulod sa atong kasing-kasing na ay dili maayo nga mga butang wala gyapon ay kapuslanan. Bisan pa pug unsa kalimpyo ang atong kasing-kasing kung wa ta nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo mao ra gyapon ang resulta. Munang kinahanglang sulod o gawas mga kaigsunan limpyo. Naning kamo ta. Kinahanglang mapadayag mga kaigsunan ko nga tinuod tang mga anak sa Dios. Dili kay mahimo ra tang anak sa Dios mga kaigsunan og madomingo. Oh. Usahay mahimo ra tang anak sa Ginoo og way ulan. Usahay mahimo ra tang anak sa Ginoo og nay kwarta, nay gasolina. Mo'y binuo ang Ginoo na mga kaigsunan. Di na ginamayo ang buhata. Dapat unsa man nga kahimtang sa atong kinabuhi, magpabilin ta nga sa prinsipyo nga anak kita sa Ginoo. Dili natutugutan nga kining atong kahimtang karon mo'y mohatod kanato sa pagkahimulag sa Dios. O nay mga problema, natural man gina mga problema, mga dili mayo nga kuan, adunay pa nagbulag-bulag, adunay pa nagkabahin-bahin, uguban pa. Ay igsoon ay padala na oy, stikas kabubuton sa Dios. Kung kini nga bahin-bahin, mugna ni sa kakulangan, mugna ni sa unod-non. Kaya na may uban nga, di na ko mosimba diha, kay sigtag kay ko. Di na ko mosimba diha, kay stricto kayo. Bisag di na mga kaigsunan, balakag magkabahin-bahin mo, basta nagpabilin ka diha sa Ginoo. Kaya na ba'y tao nga dili ganahag magkabahin-bahin, magkabulag-bulag, muna usay ang wali, unot-unot ra. Yunan bisag di mao, kay mahadlok lagi magkabulag-bulag. Kaya usahay man God, proud kita nga atong simbahan daghang kongregasyon, daghang membro. Di ba? Muna igsoon, proud kita nga kami dire kay pertirog yung pagkadaghana. Daghan lagi, daghan pong nagsupak si Ginoo. Wala man na magpasabot nga daghan mo naamos Ginoo. Wa po na magpasabot nga jutay mo wala mo si Ginoo. Wala na sa daghan, wala na sa jutay. Naa na unsa ka kaseryoso nga nangalagad si Ginoo. Kay natural ang kamatuoran kung imong basahon ang Biblia Ginoo, mga kaigsunan ko, jutay lang makakita. Sa dalan padulong sa kinabuhi, kay pertinin pagkasigpita. Pertiginin pagkasigpita. Di ba? Klaro kay perting sigpita. Si Pastor Kem di magsirbe. Ug mo na ipawalihon mawad-an tagtao. Ala nga itudlo man ginatong di mayo mo barog tubangan nga nay bisyo, nay kahilayan, nagmama ug uban pa. Pero sa bago pa ato lang sa nang kuanan, ato lang sa nang kuan ba tagaag chance. Pero dili magpabilin ng hangtod na lang sa pila ka tuig igsuon ko mao gyapon. Muna mga kaigsunan atong iklaro nga dili maayo nga sa atong pag-alagad si Ginoo kanunay gyapon ng gaunot-unot sa atong gusto. Gaunot-unot og unsay ganahan nato, ug unsay maayong mahitabo. Mga kaigsunan ko, klaro kay ang gisulti sa balanga kasulatan. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining kalibutan na hinon ipabago ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Yang atong hunahuna kung dili mabago nitong una-una igsoon nagpabilin ta sa karaan, nagpabilin ta sa daan, unsaon pagkabago sa atong kaugalingon, sa atong pagkinabuhi sa Ginoo? Di wala. Munang sa gihapon, nagasto tag mga panahon, nagasto tag oras sa mga butang nga walang kabuluhan. Usi kayong kwarta mga kaigsunan. Usi kayong kwarta. Nagasto sa walay klaro. Gitukod pa nagsimbahan. Gitukod pa nag mga bulaton si Ginoo para evangelism. Perting okay ha. Muna mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw karon. Stick ta sa unsay prinsipyo sa Dios. Ampingan nato atong pagkakristohanon. Dili ta makisabay mga kaigsunan ko sa pamatasan sa kalibutan. Tungod lagi pastor kay trabaho manggod. Kanya papilion ka asa man ka trabaho sa Ginoo. Ay sa Ginoo gyud ko pastor.
Pero ang pagpili sa Ginoo, pero ang pagsunod sa buhat adto sa kalibutan. Muna sa tanang kasunod og naminaw karon mga kaigsoon ko mga pinangga. Wala ba ka nataptapi ang imuha nga panglantaw, ang imong kasing-kasing? Wala ba ka ni igsuon ko matabuni? Basig basig ning barog ka karon sa mga butang, sa mga prinsipyo nga posible nimong ikamahay sa maabot nga panahon. Dili ka ha nga nimbarog ka sa usa ka prinsipyo igsuon na pwede nimong ikamahay sa maabot nga panahon. Kay base ba igsuon og nagbarog ka ana niya, uy, karon perti kini mong isuga ana, perti kini mo insist gyud ka pag-ayo. Pero someday imo ding nabati nga dili day maayo. No? Dili day maayo. Pagsabay sa kalibutan, labi na kita nga mga pastors, dapat makita ang holiness. Makita ang pagkamatarong. Maprinsipyo ka, may baruganan ka. Dili ka makisabay sa sistema sa kalibutan. Maampingon ta, himasatag Biblia, hingampo ta. Dapat mauna. Kay ngano dili na to madalag abilidad ng mga kaigsuuna nato nga naa sa kalibutan. Pinagay sa tong abilidad, pinagay sa tong ka-bright. Diha na sa pagluhod, diha na sa pag-ampo, diha na sa pangayigtabang de si Ginoo. Di na madala igsuon ko kuro karate. Di na madalag kulo ka alam. Ako kay may kong modumalag simbahan kay graduate ko kog Bible School. Oy, nga naman kanang yawa, madlok naggikan kag Bible School? Muno na iyang paborito. Sudlan na imong utok. Hambugiro na kayo. Ako gikan kay kugwan. Mauni, suito kay kuan ang mga theology, suito kay kuan ang mga unsa pa na diha. Perti kung pagkamayuha na. Nya ako inyo kung tong sulti-sultian, wali-walihan ra ko og mga tao nga wa gani katunob og Bible School. Ako kay nakasulod gyud. Nya pagkahuman ning gawas ra pod. Igsuon, dili madala, dili sayop na mo eskwela Bible School, pero ayaw dad-a sa sitwasyon nga ang yawa mo dalagan, ang yawa mo pahawa, ang yawa mo atras nimo kay gikan kag Bible School. Ang gikahadlokan sa yawa igsuon, ang taong may malinis na puso. Ha? May buntag na ni Brother Saldi Tano and Pastor Ronel Aliling Salpura. Thank you for watching. And also to Angelica Jorge Himagan, thank you for watching. Ayon yung igsuon ko ang yawa, ayon yung hadloka sa inyong Bible School. O ayaw pong hadloka ang yawa o kwarta. Na ako isulti nyo mga kaigsoon sa tanang kasulod na minaw sa tanang nagtrabaho karon. Kung ikaw nagtrabaho niya nangalagad ka sa Ginoo, hindi yan ang totoong buhay mo. Ha? Hindi yan ang totoong buhay mo ang pagtatrabaho para mabuhay kayo. Kundi ang totoong buhay nyo, mag-alagad mo sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y muhatag ninyong pagkaon. Take note of that. Hindi kayo manatili buong buhay na magtatrabaho kayo. Ha? Kato nga panahon, murag mauna to'y tapos sa akong panahon, that was 2017. Dito nakutob ang akong pagtrabaho. The rest of my life, inaalay ko na sa Dios. So kamo nga nagtrabaho diha, sultihan ta mo sino dili mo forever nga magtrabaho. Kay ang tinuod ninyo nga trabaho, mga lagad sa Ginoo, trabaho man na siya. Kung mutuo mo sa madili, kung mga lagad mo sa Ginoo nga matinud-anon mo agi sa mo og kalisod, to prove nga bisan sa kawaladon, bisan sa kalisod, bisan ining kahimtanga, imo pa bang alagaran ang Ginoo? And then naihatag ang Ginoo nimo nga bisan wala kay trabaho, naa ka sa panimalay og uban pa, basta nagpadayon lang kapag alagad niya, dili mahutag pamaagi ang Ginoo. Igsoon ako musulti sa warning. Ayag tuguti nga napuro na lang trabaho ng inyong huna-huna.
tungod sa huna-huna nga unsay ipakaon sa kumbana, unsay ipakaon sa kong anak, unsay ipakaon ako, unsa na lang magtukod pa mig balay, magtukod pa mi og mauni, magtukod mi mga hayop para ang among pamilya. Igsuon ko hindi iyan. Dili na maoy tinuod nga tawag sa Ginoo nimo. Igsuon, kung pasultion ka, yes, active ka, yes, Ginoo ka, normal na siya. Pero wala ba kahay mga butang nga imong nakaligtaan, nakalimtan, nahunong, naundang tungod ana? Usa ni kapag pahinomdom sa itong mga pinangga nga nangalagad sa Ginoo, buhi ka ang imong lawas. Try to check sa imong espiritu. Try to check sa imong relasyon sa Ginoo. Pasultion ka, why be kill? Okay kayo. Yes, normal gina siya. Bisag kabantay mo ng taong matumba. Natumba sa motor. Ya dili kayo gyud ingon nga patal gyud, makabangon lang. Kumusta Brad? Okay ra. Okay ra ang anay pangos. Di ba? Kinaya na Pilipino, okay ra. Basig nahulog na, okay ra gyapon pero nakuyapa na. Usay mao na kita mga Kristohanon. Moingon kita, okay ra gyud ko kay pastor. Kumusta ang pag-alagad? Nagsimba ra gyud. Yes, nagsimba ra ka, nagbasa ra ka, nagampo ra ka. Okay ra. Pero nakoy pangutana. Kumusta na ba yung una mong pag-ibig? Kung imong basahan ang Revelation, perting gwapuha ra to igsuon. Pero daghan rag mga maayo nga buhat, nindot ra ang buhat, okay ra gyud kaayo. Pero may gipangita ang Dios, your first love. Kabantay kasi mong prayers kaniadto, try to check. Hinomdumi igsoon ang imong pag-ampo kaniadto. Grabe ka makaampo. As in good. Grabe good. Karon. Musta? Kumusta ang mga hagulhol na to si Ginoo? Wa pa gani mapatungi sa kamot. Grabe na. Karon na pa. Sa diyang pagmata nimo sa buntag, prayers dahin ka. Pag dahin katulog, prayers na yun. Karon kumusta? Una-una pag-aigsoon. Nakikistorya ko nimo kay kinabuhi dinhi ang nakarisko. Dili ng imong trabaho. Dili ng imong negosyo. Dili ng imong prinsipyo. Kinabuhi. Ang gusto na ko nga i-save. Pinagi sa pag-remind kanimo. Pastor, unsa man gud nga mo na. We have a lot of reasons to depend sa atong unod. I-try ko no ang imong unod mo defend ba sa imong kalag. Try to check. Isuon ko, pinangga ko mga anak. Tanawa ko no ang imong unod nga imong gisunod karon. Depinsaan ba ng imong kalag? Ang Dios gadepensa sa imong kalag. Pero ikaw gadepensa sa imong unod. Og tanawa ng imong unod, kana imong kagustuhan, kana imong pangarap, pangandoy, unsa pa man na, gadepensa ba na sa imong maayong kaugmaon. Thank you for watching, Sister Mayet Madagat. Kumusta na imong kasing-kasing? Magkaigsunan, kung wala man lay kausaban sa dagan sa tong kinabuhi, sa tong pag-alagad sa Ginoo, lisod kay ta makapasok og langit. Imagine niya, holiness. Holiness. Walay sala. So kung dili kita maabot sa point sa holiness, dili ta kaabot sa langit. Mga sipyat mangani ning grabing focus. How much more? Daghang kay tang gi-entertain. Igsoon, sultihan ta mo sa tinuod. Ang tinuod biya nimong kinabuhi, dili binang imo karong gitutukan.
Dili ba nang mudako ng imong anak, madato ka, mauswag ka, makwartahan ka. Dili ba na dili ba na mo'y tawag sa Ginoo nimo. Ang tawag ba sa Ginoo nimo nga makaadto kag langit. Munang sa akong kinabuhi mga pinangga, sa ako lang niha kay laylay matag prinsipyo. Unsay kapuslanan ako na ako'y pangandoy nga tagaan ta sa kinugsakkyanan, tagaan tag balay, tagaan tag simbahan, tagaan ta ninig haruhay nga kinabuhi. Dili sayop okay kaayo siya, ihatag yun na sa Ginoo. Pero kining tanan lang pod nako nga pangandoy mo'y mohatod ako sa impierno, may pay wala na lang. Kay ngano man ang akong gipangandoy is temporary. Ha? Ang akong gipangandoy is temporary. Mawala lang, maguba lang. Pero ang tinuod nga pangandoy sa Dios nako, makapuyo sa kinabuhing walay katapusan. Usahay kini atong pangandoy mo pahilayo nato sa Dios. Usahay kining atong kalisod mo pahilayo nato sa Dios. Unang ayaw pangandoy og sobrang kadato, ay pag pangandoy og sobrang kapobre, tamang-tama lang. Muna sa akong kinabuhi, satisfied ako makaigsunan. Nga makakaunta, bisag dili pud kakaon, sige, basta naragis Ginoo. Ang tinuod nga Kristohanon, ang iyang satisfaction dili sa pag-angkon sa mga butang. Ang tinuod nga Kristohanon, ang iyang satisfaction, ang iyang comfort pagtuman sa gusto sa Ginoo. Yes, mo anak din ka. Yes, nakapalit na yung kong cellphone. Okay man. Pero nakaingon ba ka? Yes, nakabasa din ko sa Biblia. Yes, nakaampo din ko. Naka-overcome din ko. Nakalatos din ko. Nakasimba din ko ron. Pero usahay, kaniadto, di gimay mo di mo simba. Di gimay mo di mo. Pero karon, ang mga butang nga imong ginadilian kaniadto, normal na lang imong ginabuhat karon. Sa Pilmiro, sa first month nimo nga wa kay klarong simba, wa kay klarong prayers, wa kay klarong Bible reading, mura pag lain naman, mura man kog na kulbaan na kuyawan makonsensya. Ini ka 4 months na igsoon ngano na influence na ka sa world. Na influence na ka sa world. Mao na karon di na ka matablan pag di ka ka-pray. Di na ka matablan pag di ka kaampo, di na ka matablan pag di ka kasimba, ngano man mitabo na ang gusto sa kalibutan diha sa imong kinabuhi. Muna karon mga pinangga, nga mura na lang og wala sa imong buot. Pag di ka kasimba, pag makapamalikas ka, pag makabuhat kag maayo sa una, pag makasala ka, pasaylo ako Ginoo, ampo di ka. Pero karon maabtan lag simana, wag hapon ka pangayag pasaylo. Ha? Wag yapon ka pangayag pasaylo. Kaniadto kanang Facebook puno og mga pulong sa Ginoo karon. Napuno og mga hulagway. Wa gani pulong sa Ginoo. Ang napuno og mga maydi, napuno og mga unsa na lang gyud lamang diha. Di man puna sayop mga pinangga ha. Di puna sayop nga mag-post mo sa imong picture sa imong bana, sa imong asawa. Di puna sayop. Pero being a Christians, dapat everyday na kay nahimo nga na post, dili kay mura lang mga murmur maning imuhang na simuhang maydi. Ha? Sulayan yung ukay ang Facebook ni Pastor Kim. Ha? Ukayan ninyo aron inyo nga maklaro unsa di ay ang naadiha nga nakabutang mga kaigsunan. Kay gusto sa akong kinabuhi mga kaigsunan nga dili ko mahimo nga kana bang istorya ra tani magdaog. Ha? Dapat makita mga kaigsunan na ko'y bag-ong ibutang diyan mga kaigsunan, no? Basahan nyo sa akong Facebook mga kaigsunan o mulib sa mo kadali sa ako ang live. As long as you see light, there is hope. Samtang makita nimo ang kahayag adunay paglaom. Amen. Excuse me. Samtang naapa si Kristo nimo,
ayaw pakawala sa paglaom kay sigurado ang kadaugan. Ha? Be a good courage, and He shall strengthen your heart. All you hope in the Lord. Sa Salmo 31:24 sa New King James Version, mga kaigsunan. Ano na mga panahon nga makabati og mga kalisdanan, kapaitan, no? Muratag naa sa grabing kangitngitan sa ato nga kinabuhi. Ang atong sitwasyon nga makaingon ta nga murag wala nay kagawasan, no? Wala nay kagawasan. Og ato nga wa na ta kabalo unsay angayan atong pagahimuon, no? Og naghuna-una ta nga nalata sa sulod nga kahimtang nga murag walay kagawasan. Apan usa lamang kini kapag hagit sa atong pagtuo. Ha? Usa lamang kini paghagit sa atong nga pagtuo. Muna makaigsoon wa ta masayod sa atong nga kinabuhi unsay dangatan ugma. Muna ang maniguro ta nga naa na to si Kristo kay naa niya ang kahayag. Kung ikaw maglakaw diha sa kahayag, dili ka madagma. May pagpaminaw na Sister Lorna Sir Don San Juan. Salamat kayo. So muna makaigsunan usa sa ato nga ginatinguha diha kaninyo. Ngadlaw-adlaw makabasa ka og mga mensahe, mga pagpadasig, pagpalig-on diha sa inyo nga kinabuhi. Ayaw ninyo tuguti igsuon nga sa ato nga kinabuhi wala kitay buhaton og wala kitay himon even sa ato nga Facebook. Ako ning usbon. Ha? Glorify God. I-glorify ang Ginoo diha sa imong nga Facebook. Use your Facebook to glorify God. Ha? Use your Facebook to glorify God. Dili mga kaigsunan sa tong kinabuhi sa ang content sa to ang Facebook wa gyoy ayo mga kaigsunan. Ha? Dili makahatag og kahimayaan sa Dios. Ang nahimaya mga kaigsunan ang tao ra. Ha? Ang tao ray nahimaya sa atong Facebook in town pagkaluoya mga kaigsunan. Unya alagad ta sa Ginoo. Dapat ang mga content ng atong Facebook mga kaigsunan dapat makapahimaya sa Dios. Ha? Makapahimaya sa Dios. So muna itong paningkamutan, tatanang gasunod og naminaw karon. Ang content sa atong nga Facebook dapat makapahimaya. Dapat gi-promote nato si Jesus, dili tao. Ha? Dili tao nga atong i-promote mga kaigsunan si Jesus. Ha? So dapat mga kaigsunan ko, si Jesus ang atong i-promote, dili tao. Hindi ko mag-promote mga kaigsunan diha kaninyo og tao ay. Akong i-promote si Jesus. Kay ngano si Jesus kompleto ang benepisyo nga akong madawatan gikan kaniya. Ang tao limitado lang na 3 years, 6 years. Wala na. Pero si Jesus forever. May pagpaminaw o paglantaw ni Sister Maricel Saranhia Higania. Thank you kayo sa pagsunod. Muna mga kaigsunan, atong ginadasig ang matag usa. Enjoy ang inyong pagkinabuhi nga balaan, matarong, putli. Ayaw niyo tuguti. Ang kalibutan mo gamit diha sa imuha nga kinabuhi. Sa itong pagpadayon, maminaw na kitag pipila ka mga awit. Tanang mga pagpasalamat
kanimo ang tanan, ang ayan nga itugiyan. Ang angay tagaan sa pagpasidungo. Ang angay tagaan sa gugmang tinuuray. Ikaw lamang, Ginoo, ang angyan nga pasidunggan. Ikaw lamang, Ginoo, ang angyan nga tugianan sa tanang mga pagdaig, tanang mga pagpasalamat, tanan nga himaya, kanimo ang tanan, ang ayan nga itugiyan. Ang angay tagaan sa Sino po yung mararapture? Silang na kay Kristo. Hindi po yung tumanggap lamang
kundi kinabuhay ang buhay niya, sumakanya, nanatiling kanya, ano man ang mangyari ay hindi umalis sa kanya. Sila pong hindi sumasang-ayon sa sistema ng mundo, sa pananamit, sa pagsasalita. Hindi pwedeng pagsamahin ang Espiritu ng Diyos at ng mundo. Sino po yung mararapture? Those who are heavenly minded. Sino mararapture? Those who are obedient. Sila lamang na masunod. Sino po yung mararapture? Those who live a life of prayer and fasting. Again, ang kaligtasan wala sa prayer and fasting na kay Jesus. But to maintain that salvation, sino po mararapture? Those who love Jesus with their whole being and are longing for Him and His return. Sila na nagmamahal kay Kristo ng buong puso at buong katauhan at nananabik sa Kanyang muling pagbabalik. Sino yung mga nararapture? Sila lang na puno ng Diyos. Pag di ka baptized ng Holy Spirit, hindi ka puspos ng Diyos, hindi ka puno ng Diyos, napakahirap mabuhay sa mundong ito na espiritual. Even though ang kaligtasan ay kay Jesus sa naganap sa cross, pero mahirap i-maintain ang salvation pag hindi ka puno ng Holy Spirit. At siya ang isa sa pinakamalaking inner witness. Even though hindi natin alam kung anong araw, oras siya dadating, pero sa spirit mo, alam mo, nabubuhay ka sa panahon ng rapture of the church. Sino po ang mararapture? Those who are prepared and are waiting expectantly. Dahil hindi natin alam kung anong araw, oras bababa ang Lord. So we have to live prepared and be in expectation. Live faithfully. Kailan magaganap ang rapture? Anumang araw, anumang oras. Maari ngayon, mamaya o mamayang gabi o mamayang madaling araw o bukas ng umaga, susunod na araw, anumang oras. Kaya ang payo ko, kahit saan kayo nandoon, lumayo tayo sa sin, sa bagay ng mundo, at lakaran nyo ang pamumuhay kagaya ng Panginoon. Pag naiwanan ng sino man sa rapture, tanong, may pag-asa pa siyang maligtas? Siyempre, dahil gusto nating maligtas ang mga masasama't na iwan, meron, but that is only 1%. At bago ka maligtas, dadaan ka na maraming bagay sa mundong ito. Ibig sabihin nating impyerno sa lupa. Kasi maraming karat kang mararanasan sa mundong ito. The wrath of the Antichrist, the wrath of the devil, and the wrath of God. How can you survive? You cannot. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa panahon nga ako nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong gipabagyag. Gibuhat mo ang tanan
sa kaharuhay ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Kung masayang sa akong umang, ang panulang gitaganan. Labihan
on air. Okay, sige hapon, gusto ka magdamina din sa Shine FM 95.9 ang sa atong Facebook Live. Mga kaigsunan, importante kayo ang pagsimba. Unsa man kining pagsimba? Ang pagsimba dili lang ingon nga miadto kag tigumanan. Ang pagsimba usa kini kapag pahimuot sa Dios. Kung ikaw ibol pa nga makasimba, why not dili ka mo simba? Pero adunay mga kaigsunan nato nga dili na ibol nga makaadtog simbahan sa lig-on nga mga rason. So igsoon nangita silag paagi. Kay dili lang biya ang pag-adtog simbahan makasimba ka, kundili kanang nagbuhat ka sa kabubuton sa Dios ang pagpahimuot kaniya. Di naman na tumapugngan dili na ibol ang usa ka tawo nga makaadtog simbahan. Sama anang bedridden na, sama anang butana, sama anang dili kalakaw. So ang Dios nakabalo niya ng tanan mga kaigsunan, apan wala mohunong og pangitag paagi ang Ginoo nga bisan ang tawo nga nianang kahimtanga na siya buhaton nga pamaagi aron sa gihapon mapahimot-an niya ang Dios. Maayo nga pagpaminado Sister Narisa Layagin, maayong buntag pastor. Pwedeng ipatukar ang awit ng sakayan from Mandawi City, Cebu. Salamat kay sa tong igsoon ato ning i-play ang sakayan mga kaigsunan. Salamat sa itong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw ining oras og takna sa kabuntagon. So dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan kaninyong tanan nga nagsubaybay ini ato nga programa. Dili man ko kada adlaw maka-live mga kaigsunan, pero atong paningkamutan nga mapaabot ya kaninyo ang mensahe sa Dios. So adlaw-adlaw nagapaabot ko mga mensahe mga kaigsunan ha. Adlaw-adlaw inyong makuan sa ato ang group chat, sa ato ang sa ako nga Facebook. Ako nagipaningkamutan mga kaigsunan na siguro man may muligas og adlaw, pero atong gipaningkamutan nga mahatag diha kaninyo ang mensahe sa Dios nga makalangit mga kaigsunan ko. So kaya lang akong Facebook mga kaigsunan. May buntag ni Brother Darrell Herolaga. Morning Pastor Kim og morning sa tanan watching from Argos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Okay mga kaigsunan, sa tong pagpadayon sa dili pa ko hingpit manamilit ato nang paminahon kini nga mga awit sa kayan. karon ang nagasigit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon, basin sa impyerno kita mokaingon.
on air. Okay, sige po, nasunod ka magdamina din sa Shine FM 95.9 o sa ito nga Facebook Live. Mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Ang Diyos maghatag o kaligon kadasig kaninyong tanan. Salamat kayo sa inyong pagsunod o atong paningkamutan nga dili lang taigo sa pagpaminaw kundili ato kining ginabuhat. May buntag daw ni Nanay Nining Roda sa tanan nga nagsunod diha sa may mag-ubay, may nga pagpaminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mga kaigsunan ko, dasig na kanatong tanan ha. Dasig nga dalang dalabang kaning dalang pagtudlo. Pagpadayon, pagpangalagad si Ginoo, ipadayon ka na imong pag-alagad si Ginoo. Apan sigurado nga tama. Dili lang kukutob mga kaigsunan, apan sa dili pa ko hingpit nga manamilit, maghimo na kita og mga pag-ampo. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa imong nga kaalam kay balong gipabot sa matag usa. Mga pagtudlo, pagdisiplina, paghatag ka namo Ginoo o gagiya sa mong kinabuhi nga maandam kami sa imong pagbalik. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan sa tibok na akong kinabuhi sa akong pamilya nga mahimo ako Ginoo nga takos ug ngayan diha sa imong nga atubangan. Nga among pamilya Lord, ang mga kaigsunan naminaw, nagsunod, naglantaw karon nga ilang kinabuhi Lord mauyon diha sa imong nga kabubuton nga dili gayud Lord mahimong masipyat. Lord, ayaw kami tuguting magpadayon pagbuhat sa mga butang nga wala na day mauyon sa mga tubangan. Lord, mga kaigsunan ka namo karon nga naa sa ilang tulutag sa kapanimalay, naa sa trabaho o sa bisan asa man silang napita, giyay silang tabangi sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan akong giampo pinagi si mga anak nga mga sa Kristo mulawas kita tanam gaingon. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan, ang Dios magapanalangin maghatag og kaligon kanatong tanan, di nila lang kukutob. Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin makasama sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan.